Hello guys, majong adlaw ni jong tanan. So karong adlaw guys, dami grasyang nadawat da. Gitagaan mi ninong aloy karang naghanap kuno bunga nagidabos. Wa na di na ma ato ug kaon kay karang naghanap bunga. Da. Timing pagawas na ha. Karong humutar ba di kadto? Pagpaka ni raw nang jaisud sa rep. Da karon day guys, mulaag si Mariano si Lixi Dare. Bawa sa kuno jadad ang glaag mong kuno. Kapoy mapugpug ko hinaraman mi daris bahay mag marites pag maridyo. Bitaw ini gamanda ni guys, maligo ko ato sapa kay waya. Hinay agas dari ja ako gaw. Lubagan. Salamat daris naghatag. Tuwa to nagmartis las tatay. Nay. Agay, nananab. Go. Bliss, nanay. Unsay mo sidaan pamahaw, be? Hinadya kay mga hugmo na imong kuan. Pizza. Grabe pizza. Go. Ito na eh. Go, be, Bliss. Ito nang Ito po. Sabi pag-abot. Sabi ang bispil. Nanahilin, oy. Moto siya katong nahin. Be, Bliss, nanahilin. Isa ko ba? Dami niya ito ng punta. Ano kang pag-isa mo isa? Diyos, bisa-bisa eh. Ano kang mulig-mulibok, be? Ugma. Sila ka? Ito na dahil nakasula. Sorry lang. Ito ka. Hindi naman mag-ispil. Ay. Pagsigi, kay kawan no na. Naligo kag dagat, be. Best tayo sa ilaw. Isud, sinilas? Isud. Is aliana na. Lablab mo. Love you ko no. Kiss. Mamali, please. Ayaw mo kang na. Isa ko, be. Si tatay, be. Nalagay pizza. Wala sila yung pizza daw. Kaap-up si inihang kuan. Kamera. Leksian, tay. Leksian. Yan. Nagsari naman ako. Di na naman iod turon kay kaan magpizza. Kamusta makasatusag na, be? Way nangaway ni mo? Pwede. Yan na? Elixian? Way nangaway ni mo? Did you wash your hands? Oh, now, first. Ay, talaga nila. Dari mo tam. Ito. Dari mo. Dahon na ito. Dete? Ano mo sudan pamahaw, be? Be? Hindi mo sudan pamahaw. Sit down. Sit down. Sit down ba? Lingkod. Ano mo sudan pamahaw? Balik. Hindi hapon. Buntag man ni, sayo man ni. Gabi ba? Gabi Ano siya, ma'am? Ninis ko kuno ka, be? Malagay ma. Naligo lang kag dagat. Love you. Lipay di ka day. Kung ka-test na tayo ka. Mas ila.
Manamig kaon guys, dahig dami. Ningaw kang mama be? Hmm? Wa kay ligo ilhan no. Wai ligo. Kasi pa din magawito be. Kita pa din magawito. Papa. Hindi mo school na pagka. Hindi magilak-hilak na po dapat. Magilak-hilak na pagka ha? Magilak-hilak ha? Gilan tan pagkabegi. Aw giubo pagkabe? Luwa lagi. Ma, kilantan ko gapon sa sauna. Ha? Kilantan ko gapon sa sauna. Gapon sa sauna. Umangat ko ni mo be. Ilan tan kagapon sa sauna? Ay, nako be. Ilan tan ka sa gapo sa una. Diyan sa may nag-inom ka vitamins. Wow. Walang nuwa man. Food. Nag-vitamins. Huwag kang ipainom? Kipain lang. Sama si tinagad, painom wa. Kipain lang. Kasalanan. Anja, nalingaw ba ka dito? Hmm? Wa, way na nga, way na mo. Hindi sa mas lulabit eh. Naning adtor ako. Ha? Naning adtor ako. Hindi siya ganit. Ni adtor kay Puan. Kinayo sila ako. Felix eh. Anja, arang gakas ni lola ni mo. Kita ko ni mo be. Ito mong lulabiti naglingkod sa Darplis Cruzada. Nakapink kag dress, katong frozen. Kita ko ni mo, padong ko sa tagularan. Dasang adlaw. Huwag ka kita na sa kay kuban. Ako ra kita ni mo. Kawanan man be. Kawanan ko ako pizza ma. Nako. Kakulog pizza. Latos? Ano rabi kay nay apple dyan, nay melon. Ansa nate apple og? Apple. Wala mang mangga. Saging manggod ni. Ikaw? Uban sila dyan, Paul. May? Tawam. Oh, siya. Kami ito mo guys. Marosep. Kaon. Ano be? Ano siya guys? Ano mo? Hindi na mo ba? Ikot dala. May tempura te? Tempura mo? Practice dyan? Ha? Good. Boy, sana dyan ilong be? Pinas ko na lang. Hindi ka ha? Ayun, puso daw sa iyo. Magbanti ka. Sama? Tempura. Sama? Tempura. Pura ka. Tila be, ragod lamin mo good. Nami be, tami be. Magbanti ka. Mo ba? Hello guys, then ako to na dahil sila sliksik si Mariano guys, nauliin na dyan. Kasi gaguan, pag-uli na gikaragatad nila. Kasi gaguan dari, igor sila nakasakay. Diyan, mara to guys, marami ang vlog ng adlawan, yung ari si Liksig, si Mariano. Mara to. Pohon na po, muli ko na po siya pohon, birthday ng Liksig pohon karong July. Diyan, mara ni guys, salamat sa itong pagtanaw. God bless na tong tanan. Thank you for watching, bye!